Nawad-an kog chance nga maila-ila paunta ang akong asawa. Tungod kay gipakasal man dayon mi nila. Maayong adlaw kanimo DJ Sam, ingon man na sa imuhang libuan ka mga followers ug viewers. Itago na lang ko sa pangalang Longlong. Mauni ang dugay na nako nga problema. Kay feel nako no? Wa na gyud sa lugar ang pagkasilosa sa akong asawa. 10 years na mi sa akong asawa DJ Sam. 10 years na among panag-ipon. Ug duna na gani mi duha ka mga anak. Naminyo mi, dili na amo ang desisyon. Tungod kay desisyon na sa amo ang isig ka mga ginikanan. Sulod sa usa ka buwan DJ Sam, kana lang ang amo ang higayon nga nagkailhanay mi. Sulod sa usa ka buwan lang diyang nagkauyab mi. Human nagpakasal na dayon. Mao man na ang gusto sa mga ginikanan. Di pagud unta ko. Gusto gid unta nako nga di sa magminyo og sayo tungod kay naa pa ko'y pangandoy nga muhuman og eskwela. Apan tungod kay dako ko og respeto sa akong mga ginikanan. Dili ko gusto nga maulawan sila o ang among pamilya. Maong nangasawa na lang ko DJ Sam. Nisugot na lang pud ko sa ilang gusto nga ipakasal ming duha sa ako ang misis karon. Ug ang amo ang panag-ipon DJ Sam puno gyud og struggles. Sa among kaminyoon na discover nako ang iyang batasan nga lisod kaayo sabton. Ulahi na gyud DJ Sam, magmahay man ko apan wa na gyud ko'y mahimo. Tungod kay dali ra kaayo ang among panag-uyab, 1 month lang. Gipakasal na dayon mi. Na feel na nako karon ug na-realize pud nako nga dili gid ay tinud-anay ang akong gibati para sa iyaha. Kanang giingon bitaw nila nga infatuation lang. Na-discourage ko DJ Sam sa iyaha. Feel nako, wa na ko'y gugma sa akong asawa. Maunang sa imo mga followers ug viewers DJ Sam, unsa may masulti ninyo ani? Kung kamo akong pangutan-on, unsa ba ika-advise ninyo nako?